Mangayon ako pasaylo kaninyo, no? Dili ko Bisaya, dili ko Cebuano, Tagalog ko, ha? Basin magbibog mo unya nga magsagol ang akong Tagalog ug Bisaya, ha? Oo, pasayloan na ako, no? O ikaduha, ikaupat nga tuig na nako karon diri sa Cebu, no? Kini ang akong anniversary sad sa pag-abot na ako sa Cebu. O ikatulo, nagsugod na sad ang akong debosyon, murag ang inyong debosyon sa atong patrona, kang Senyora Santa Ana, no? Mauna sa pagkatinuod nangayusag ko ng tabang sa atong lola, no, na akong gipag-ampo para karong tuiga para sa among seminaryo, no? So kana adto ta sa atong reflection, no? Mga igsuon, nang usa ka bata, gamay nga bata nga nananghid sa iyahang lola nga siya magsakristan. Kining bata lola's boy, no? Kundi mo sugot ang iyahang lola, dili jud siya mogawas. Sugot pa sa iyahang pagsugod sa eskwela. Di mo eskwela kining bataa kundi dili kauban ang iyahang lola sulod sa classroom, no? Kung maggawas ang lola sa classroom, siging maghilak ang bata. Pero kung kauban niya ang lola, tapad niya ang lola niya dito sa classroom, may problema. Hangtod nga nagdako, no? Sige mang ibili ng iyahang inahan sa iyahang sa lola ang bata, kay magtrabaho man ang inahan sa bata. Hangtod nga nagdako ang bata og nananghid la, pwede ko magsakristan. Sugod sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag, siging mananghid ang bata. Hangtod nga murag nasamuka na ang lola o gingnan siya, o sige na, paglakaw adto sa simbahan. Gida sa simbahan o nagsugod na nga ang bata na himong sakristan. Pagkahuman, kay bauta sa mga sakristan, no? Pagsugod sa sakristan, mga naka-t-shirt nga puti. Pagkahuman, magpolo na, dayon magsutana. Nananghid na sad ang bata, lola, manginahanglan kong kwarta o magpahimo kong sutana. Kung sa itubag sa lola, mangayo sa imuhang inahan. Pag abot dito sa inahan, nay, mangayo ko kwarta kay magpahimo kong sutana. Kung sa itubag sa inahan, wako'y kwarta. Balik na sad sa lola, lola, wala day kwartang si mama. O saan man ako ni, kailangan lang ko mag sutana. O, kayo ba na mo, mga lola, no? Ang mga apo, spoiled. Kung sa gingon sa inahan, day, no? Kay ba man ka maghimog sutana, himuan na lang ang imuhang anak. Hangtod na naglalis ang duha. Pagkahuman, di nagtuo ang inahan nga siya, no, kining bataa, no, diha magsugod ang iyahang debosyon sa simbahan. Hangtod nga karon kining bataa nahimong pari. No? O kanang bata na nasa inyohang atubangan. Kanang istorya na ako sa akong lola, nga dili ko makalimot. Unsa man ang inyong istorya, kauban ang inyohang lola o lolo? Ang inyo bang mga apo, spoiled sad, bisan unsang pangayoon, hilom ra ha, dili isulti sa imuhang inahan ug amahan, sa ato ra. No? Kanang mga lolog lola, you give everything para sa inyohang mga apo. O ikaduha, unsa may makita nato sa mga lolo ug lola, mga batanon, nga naman sige mong mangutana sa inyohang lolo ug lola, noon sa man ang akong lolo ug lola,
Siging maggunit og rosaryo matag gabii. Ni man mahuman na nasa tunga. Pagkahuman, pag-abot sa tunga, sige nang maghagok. Tinodili. No? Nga naman, si lolo ug si lola, matag-adlaw, na sa simbahan. No? Usahay mag-ingon ang bana, unsa man kadiha sa simbahan, unsa man nimo ang pari. Pero may man kang kuyog sa pari, bantay. Ang ano man, ang mga lolog lola, di na magpuyo sa balay. Bisan asa, asang namatay, asan man minatay, naa dito. Og, kaibaw na mo, ha? No? Kana ang mga lolog lola. Pero, unsay gipakita sa atua ng mga lolog lola, usara. O kinisad ang akong siging dadon bisan asa ko. Nga si lolo ug si lola, labi na ang akong lola, gibilin ang pagtuo sa Ginoo. Gibilin nga kinahanglan kita na sa simbahan. Gibilin nga kita kinahanglan magsulod sa simbahan. Gibilin nga kita kinahanglan makaibaw sa atong pagtuo og mga pag-ampo. Bisan pang masuko pirmi ang atong lolog lola nga siging magtudlo ng amahan namo, maghimaya ka mari og himaya sa amahan. Apil pa ang nagatuo ko. Magyaw-yaw ang mga lolog lola, pero usarang gipakita nila kinahanglan sa atong kinabuhi naa ang Ginoo. Kung ang atong mga lolo ug lola nagtudlo sa atua sa atong pag-ampo, mausad ang gitudlo ni Jesus ug gipakita sa atong ebanghelyo karon. Unsay gingon ng iyang mga apostoles, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Asa man mo o asa man ta nakaibo sa pag-ampo. Kinsa man na nagtudlo sa atua. Bisan mag-ingon mo, Father, di man ko nakakaton sa among balay. Asa mo nakakaton? Sa eskwelahan. No? Pero kinsa man ang inyong teacher, si lolo ug si lola sad, mga retired teacher, mga katikista. Apil pa rin ang lolo ug lola. No? Ug ako, bisan akong pari, nakakaton kong pag-ampo sa 4 basic prayer, apil pa ang pagrosaryo dili sa among balay, kundili sa eskwelahan ug sa simbahan. No? Mauna malipay ko diri sa Cebu nga matag every year, every May, na ang mga bata, ng mga katikista, ng mga bata sulod sa simbahan, ug kamo sige magtudlo unsaon ninyo pagrosaryo. Na ko mga amigog amiga nga mga dako na karon, ug every time nga mag-ingon ko, every May, mag-ingon ko na ako sa simbahan, makaingon sila, gimingaw na ako pagtudlo unsaon pagrosaryo. Gimingaw na ako magsulod sa simbahan o magrosaryo. Padayon, mga igsuon, padayon sa pagtudlo sa atong pag-ampo, padayon sa pagtudlo sa gibilin ni San Joaquin o ni Santa Ana. Gibilin nila ang atong inahan, si Maria, sa Ginoo. Ikaduha, unsa man na makita nato sa mga lolo ug lola, constant prayer. Kay ngano man, accept the reality, no? Ang atong mga prayer, ang atong mga gipag-ampo, it depends if God will give this to me. Nasa nag-ingon sa ako ang,
di ka manguli kay magnobena ka. Unsaon man nimo kung dili ihatag ng Ginoo ang imuhang gipagnobena. Kasi itubag nako na ang mas labaw nga plano ang Ginoo. Kung di niya ihatag karong tuiga basin sa mga sunod. No? Kay nga naman, we used to keep our prayer. It depends if God will give. If God will not give, tabi-tabi po. No? Usahay, makaingon tag di maayo. Unsa man na, nagnobena pa ako. Ako pang gipag-ampo adlaw-adlaw. Labi na kitang mga estudyante, no? Sa mga estudyante nga dili nakapasar. Sa mga estudyante nga gamay ang grade. Nga unsa may gi-expect ninyo, makaabot mo 100, 99 and 98. Dayon unsa man na nadawat ninyo, no? Sakit na ang mga estudyante nga lower than 90 ang ilahang grade, muhilak. No? I experience or pareho ta kay bisan ako estudyante sad ko karon, no? Kinahanglan na ang standard o we will get our standard dili para nato kundi para sa ubang tao, no? My dear friends, that is how usually our prayer is a prayer of asking petition. But Jesus is asking us to remember unsa man ang naa sa sulod sa amahan namo. Una sa tanan, let us praise God. 4 major parts ng prayer. Pahinumdum rang, ibalik lang na ako sa tanan, no? 4 basic part of prayers. Una, kinahanglan na ang praising God. Pagdayeg sa Ginoo. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Ikaduha, unsay kinahanglan na naa sa atong mga prayer? Pangayog pasaylo sa atong mga sala. No? Dili sigit ang mangayo. Pangayog pasaylo nga kita mga makasasala. Accept that we are sinners. Accept that we did something wrong. Ikatulo, after asking forgiveness, then let us also do the thanksgiving for the gift, continuous gift of God in our life. Ug lastly, kana diha ta mangayo unsa man ang atong mga kinahanglan, no? Kay nga naman, most of the time pagluhod nato, pagsulod sa simbahan, pagluhod nato sa simbahan, kung sa may maggawa sa atong mga Lord, tabangi ko, Lord, kay kinanghinanglan ko ng kini, Lord, kay kini, Lord, kay kana, Lord. Tanan nang maggawa sa atong mga sa atong mga hunahuna, mga kinahanglan nato adlaw-adlaw. Makalimot ta nga mangayog pasaylo, magpasalamat ug magdayeg sa Ginoo. Just a reminder for each and every one. Kana ang siging buhaton sa mga lolo ug lola. Nga matag adlaw, magsugod pa ang uban. Alas 3 sa kadlawon, alas 4 sa kadlawon, sa ilahang pagpasalamat ug pagdayeg sa Ginoo. Usahay, no? Kung makigstoryahan ko sa mga lolo ug lola, bisan pang magbalik-balik ang ilahang mga istorya, it will remind me and it will remind us na kinahanglan na ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing. Kay kung walay nagtudlo sa atua, dayon asa naman ta karon. My dear friends, sa pagpadayon nato sa Santos nga Misa, sa pagpadayon nato sa pagpasalamat sa atong patron kang Santa Ana ug San Joaquin, atong dadunsad ang tanan natong mga intensyon, ang tanan nga intensyon sa atong mga pamilya, sa mesa, sa sakripisyo sa Ginoo. Amen.
manindog